Ating kalibangon man ko eh. Jot ko nagkasagbutan dari be. Pero kalibangon ko ba? Uy. Ito sa ni? Puto. Musta pagdili ang pagsaka. Putiti. Ring Ikaw din eh. ako na pangulong. Kung sa mga dinhinga, malibang man ta ko dinhinga na man kadni. Sala ba na masaka ang tago ng botong. Ay hakak ay. Oh, Tulor ka buok. unya. Nga masaka ko lang ato padong. Nabali butete makasaka lang ato pingon. Kung manguhari ka gutong dayon ta. Oh, Ngayon sa man naman da magkakahoy. atong ligwatan. Uy, ligwatan. Ligwatan eh. Bada, uy na, sa ni. Pasaway na pug ka, pasaway na pug ka. Oh, unsa ni? Murag napasmog yan di ba? Tawa. Dili ka makuha ang botong nga. Kano yung maligwato na? Di mo nang pukano ning lubi? Kano ko nang lubiha kay sama lang ko pagkuha lang ng butong nga lang diha. Na, Ay, sus Ginoo, usara po na kabuok. Diyan mo na imong kanon nga. Lukato ni mo ni usa ka buok punuan. Ya usara bunga. ako naman usam kaon niya anam. Kakatong ko na nga tulor na kabukakak. Uy, ano wa mo ka mangita o ka nang puro hakhak? Nah, o mapuro po na kak. Morag hapon. Pwede manggugog kasaga. Ah, morag na itong nahunang ako. Kay ano babadlong na pug ka, babadlong na gipug ka oh. Tanawa oh. Naunsa. Hoy. Grabe. Oo, unsa man sa minakaon na ni? Unsa man ni nakakaon ka paniud to ah. O paniod to lang nano. Burga sobraan gini. Ayay. Sobraan ng atuhan eh. Kuyaw din ni og masubraan day kay mag na. Ani. Sunod ayo ko pa sobra-sobra kaon kay delikado. Pangpukanon man ning lubi din ah. Ayaw di ma. Nya kag kinsa man ning lubi imong gikunkuan ni imo man pukanon. Ingon sila kang pangko na kang Mano Pablo. Nah. Patay kasabaan tani o mapukan na nimo. Ato lang po to ilaw no Pablo nga. Kanang buto nga ako ang punuan iya sad. Pero buti ni, murag di gyud na mapukan gud. Kay namin dakong bato. Oh, dako kay bato. Di na mo sandig man na. Mao lagi ako nako anang kanaam gani bato. Ay kag ako nimo. Uyugan na lang ka, uyuga. Oh, hell no! Ha? Dagma ka ni kuyo. Hala, kana. Yay, uy, unsa. Wala. Buwi, unsa. Nang uyog nimo. Ay, di ka mo saka. Saka lagi ka. Sa ka ko na ko to pro lang hatata. Tanaw ra. Ako to ang hita. Oo, Ano ko tani? Ah. Yay. Yan, pabadlong gyud ay. Pabadlong gyud. Ala, pisit. Uyog. Patay buwak gyud ang butong ron. Awa. Okay, lisod gyud. So, lisod gyud ni masubraan ni kaon day. Ayaw na lang gyud. Ayaw na. Bisa gani atong paniod tong maka. Sobra. Na. Kuyaw di. Sunod day magbaon lang kag gamay rang. Kay na delikado day masubraan ka. Kaya nga ako lagi ng kato, ako imo ning butong. Oh. Naanam lang jud ka, bisag ka nang lagas, imo na ka nang layao. Agoy. Na. Panaog kay murag lisod gyud na kaon. Tara. Kay mag-jogging ta karon gutomon ka. Tara. Sobraan ang sagas kaon oy. Uli. Ito uy, unsa man nagmasag gisungay naman mura magkabaw ni ha. Mura magkabaw pa siya. Oh. Na di lagi na madaog mo unsa man taong pabadlong man taong ka oy. Ay pabadlong ba? Ay na, lain mo gawasan na ron. Uy. Gin baili. Nagakos. Agoy. Ay ano lagi. Uli na kay murag. Lain gining tawhana o masubraan oy. Pero nang jogging ta. Tara. Ara makuhaan na imong kuan. Sobra man kas kaon day. Delikado man kag sobra as kaon day. Mayabag mo day panagsa day ni. Di man kumpiyansaan day. Tara. Oh ayaw. Unta na gidokdo na sad. Ay bilin na di oy. Bali ni.